Jennifer Miranda. O Jennifer, unsa man taninyo pag apod-apod inyo pagkaon diri nga madawat? Kanang kung hatdan mi dire sa kani amo tent, isa lang mi tent dire din. Kaming na in charge ning kusina, kami maluto sa para sa tanan nga naa sa amo tent. Pila mo ka pamilya? 9 mi ka family ani isa ka tent. Di unsa man inyo mga pagkaon diri? Nami mga kasagaran sardinas, noodles, and na mga kanino tip. Kasagaran nilata. Nagtanaw mo ron taga Cebu, unsa man inyong gustong pagkaon ihatod diri sa taga Cebu? Lami ang tag nami gulay, sir. Lechon di ka gusto? Ayaw lang sa sir kay basta yung high blood na tayo. Wala mo utanon diri? Kanindo taning luon ug utanon? May kuan sir kay Nahurot? hadlok lagi pangawat pong uban sir. Pangawat? Mga bata wa pa reklamo? Ako anang di ka nang inang allergy aning tungod lagi ang Mga panit? palibot oh. So kila magtambal sa panit? Hmm. Sa pa inyo mga sakit-sakit din nga nagtambal? Yung mga sakit sa tiyan. Kay kalain ang tiyan sa uban. Kay wala ana do kaon ni mga dilata ba. LBM na.